Sa pagkapili ni Mayor-Elect Edgardo Labella sa Dakbayan, Cebu, ginauman nga musanag pagbalik ang relasyon sa City Hall o gingon man sa Kapolisan ng Dakbayan. Aduna mga gustong ipaabot ang PNP ngadto sa mga napiling mayor o napiling mayor dinhi sa Dakbayan. Atong sayran pinagi ning maong report. Malaumo ng Kapolisan nga suportahan sa bagong napili nga mayor ang ilang mga programa. Sama na lang sa pag-asikaso sa luna nga magamit aron tukuran sa mga police stations. Nasairan nga kasagaran sa mga police stations sa Cebu City Police Office na tukod sa luna nga dili sa PNP. Musa gitinguha sa Cebu City Police Office nga mahatagan sila og strategic area nga tukuran sa police station o Kaha. Ma-facilitate ang deed of donation aron magahinan og pundo sa PNP. Sama sa barangay Inayawan nga ginauman gihapon sa CCPO o PO7 nga batigayon. Our priority will be first yung lupa para sa mga police stations natin here in Cebu. As you can see, Station 7 Inayawan, Kawawa ang police station. Station 5, Carbon. Station 11, squatter yan eh. Station 10, squatter din yan ng mga police station. So we hope that LG will help us look for lots. And we're happy for his proclamation speech na istorya niya, gitagaan po niya ang tagad karon ang mga pulis. And we'll very be happy with that. Samtang laing ipamarayig sa CCPO mao ang mobility. Sama sa mga motorsiklo nga daling magamit sa Kapolisan, taliwa sa traffic situation sa Dakbayan sa Cebu. We will also prepare our presentation, most especially, we will update him of what's actually happening sa status ng peace and order dito sa Cebu City. Unang giingon ni Labella nga makigtigom siya tali sa Kapolisan alang sa pagpanambo pa sa programa ilabi na sa peace and order. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.